Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Daon sa kadali sa panahon. Karon, bulan sa Oktubre na. Og padulong na kita sa bulan sa Disyembre. Human, bagong tuig na dayon. Karong bulan na ang atong kinatibuk-an nga suhito, giuluhan og andam alang sa espiritu. Og karong Oktubre 1, ang atong nilisgutan, giuluhan og ang kinadak-ang panginahanglan. Ang atong teksto makita sa Salmo 51:7. Ulayon mo ako, uban sa isupo, ug mahinlo ako. Hugasi ako, ug maputi ako, labaw pa kaysa niyebe. Mga kapaglaom, ang pagkapukaw o revival sa pagkatinuod nga pagka-Dios nun kanato, mao'y pinakadako ug mao'y pinakadalian natong kinahanglanon. Sa pagpangita, mao kini ang atong unang buhaton. Kinahanglan, adunay mainitong paningkamot, aron atong mabatunan ang panalangin sa Ginoo. Dili tungod kay ang Dios dili buot nga ihatag ang iyang mga panalangin kanato, kundi tungod nga kita dili andam sa pagdawat niini. Ang atong langitnong Amahan mas labaw pa nga buot mohatag sa iyang balaang espiritu niadtong nagapangayo kaysa yutan-ong ginikanan sa paghatag og maayong gasa alang sa ilang mga anak. Apan, mao'y atong bulaton nga pinaagi sa pagsugid o confession, pagpaubos o paghinulsol o matinud-anon nga pag-ampo, matuman ang mga kondisyones nga gisaad sa Dios aron ihatag ang iyang mga panalangin. Ang pagkapukaw sa atong espirituhanong kinabuhi, kinahanglan nga paabuton lamang bilang tubag sa atong pangamuyo. Samtang ang mga tao kabus pag-ayo sa balang espiritu, dili nila mahatagag bili ang pagwali sa pulong. Apan, kung ang gahom sa balang espiritu, motandog sa ilang mga kasing-kasing, nan ang gihatag nga mensahe adunay epekto alang kanila. Giniyahan sa mga pagtudlo sa pulong sa Dios uban sa pagpadayag sa iyang espiritu, uban sa maayong buhat, kaniadtong mga mananambong sa atong mga katiguman, makabaton o gamiling kasinatian, o sa ilang pagpauli sa ilang puloy-an, maandam sila sa pagdala sa matuod nga impluensya. Ang karaang mga pangulo kaniadto, nakasinati kung unsa ang pagpakigbisog sa Dios pinaagi sa pag-ampo, ug matagamtang ang pagbubuo sa iyang espiritu. Apan kini sila lumalabay lamang gikan sa yugto sa entablado ug kinsa man ang mubarug aron sa paghulip sa ilang dapit. Kamusta man karon ang nagatubo nga henerasyon? Nakabig ba sila ngadto sa Dios? Nahigmata na ba kita sa buhat nga karon nagapadayon didto sa langitnong santuaryo? O nagpaabot ba lamang kita nga adunay mukumbinser kanato nga moabot diha sa iglesia sa dili pa kita motindog? Naghandom ba kita nga mapukaw ang tibok iglesia? Dili o dili gayud kana nga kanang panahon na moabot. Adunay mga tawo sa iglesia nga dili konbertido og sila dili makighiusa sa mainiton og nagaluntad nga pag-ampo. Kinahanglan kita magasulod sa bulhaton nga tinagsa-tagsa. Kinahanglan dungagan nato ang atong pag-ampo ug gamayon rang ang pagsulti. Review and Herald, March 22, 1887. Kapaglaom, ang pinaka-importante nga kinahanglanon ug dinalian gayod karong panahon na mao ang mainiton nga pagbuhat aron maato ang panalangin sa Dios nga giandam kanato. Apan kini dili nato madawat kay dili kita andam sa pagdawat kini. Ang Dios andam sa paghatag niini kanato kun lamang buhaton nato ang pagsugid sa atong mga sala kaniya, magpaubos, maghinulsol ug magampo. Kinahanglan ang revival kanato ug magbuhat kita alang sa gingarian sa Dios. Ang pagsulod sa buhat individual, tinagsa-tagsa kay ang kaluwasan individual man. Atong dungagan ang pag-ampo ug gamayon ang sulti. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namong Amahan sa langit. Among naamgo nga karong panahon na nagkinahanglan kami sa imong mga panalangin ug sa balaang espiritu ug kini among makabot labi na ang kabaguhan sa among kinabuhi pinaagi sa mapinadayunon ang kanunay nga pag-ampo. Tabangi kami samtang kami magabuhat
alang sa mga kalag nga naisalaag nga unta madala sila sa imong gingharian sa ngalan ni Hesus. Amen.